Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mungkin sa kababay nga taga Mandawi City, Cebu. Ang katumatatampo nagdasangan ka, Yana. Han, magpakasal na ta? Sure ka? Ready na ka? Uy, naalam tayo mga mayong trabaho. Ako, doktor na. Huwag ikaw, regular na sa kasi mong itrabahoan ka ron. Kaya na to. Sige. Salamat! Thank you! Kaniya akong gipaabot. Tako ka na gyud. Magbuhat na tag-baby? Di na sa... Ha? Abi ba na ko ready na ka? May budget na to para sa kasal. Pero, di pa igong na tong tinigong para mag-anak na to eh. Sean? Pasagdi, uy. Ha? Ngano mo mugusman ka kung dili pa siya andam? Ngano di ay? Ikaw, andam na di ka? Ambot lang sad. Pero, ganahan naman gudunta ko. Day, 26 pa lang ka. Pag-enjoy na lang sa mo sa inyong kaminyoon. Day. Han, andam na imong mga butang para ugma? Ha? Ugma? Oo. Mag-hike man ta, di ba? Wala, nibutan ako, Han. Di ko pwede ugma, uy. Oh, ikaw mo'y nagplano ani nga hike, kunya ikaw mo'y dili pwede? Sorry kayo, Han, ha? Sagdi na lang. Ako na lang usa. Han. Sa pa may post nga nagminyo mi. Ngawa man hapon si oras na ako. Bahala siya. Tuos ang dili na ko makayang mag-hike ka ako ra. Tanawa niya. Kalami sa feeling na naabot ko sa akong destinasyon. Kalami sa hangin, uy. Ikaw raw. Ay! Oh! Sorry ha. Napakuratan nung takara. Nagkalit ba lang ko kag tunga, di ha? Muram kag ungo. Huwag ko makabantay ni mo kay nagpiyong-piyong ko. Sorry. So, ikaw rang usad din eh? Oh, Isugan mo eh. Ako na si Jake. Yana. Nice to meet you, Yana. Nindutas view eh. Maog yun. Oh. Huy! Ang view man kamoy nindot. Ganun ni ama ka nagtanaw na ako. Sorry. Mas nindot mo ko katanawon kaysa view. Oh.
Salamat sa paghatod nako ha. Aris ako. Yan na, kadit lang. Unsa man? Pwede ko mga imong contact number? Ha? Ha? Gihatagan ni mo si mong number? O, day. Huy, basig asa na padung, ha? Makasagit ka na, day. Day. Ayaw kalimut ha. Birthday na ko next Saturday. Ari ako sa akong apartment. Sige. Happy birthday! Thank you. Oh. Hain mo ng mga tao. Ikaw ra laki. Wa mo kayo mga bisita. Ikaw ra. Jake. Yan na. I like you. Oh. Jake. Ginoo ko. Nakasa ako sa mong kapiniyon ni Sean. Sa tinuod lang, nahadlo ko. Pero ako makasabot sa kong gipati. Nagpangita ako ni Jake. Han? Han, ano naman ka? Naglain ang akong lawas. Mo ba? Pa-check up na. Sige, Han. Magpa-check up lang niya ako. You're 2 months pregnant, Mrs. Unsa? Ginoo ko. Dili din ako malimudugdog kay ni Sean. Mas maayo siguro nga sultihan na lang ako sa tinuod. Bahala na. Nakasa ako. O kinahanglan nga atubangonin ako. Mablos ka. Oo. Og dili ikaw ang amahan. Mo ba? Ganun nakabuhat mo kayo ni Yara. Permi naman lang ko kang wasyon. Busy ka permi sa trabaho. Wala kay oras na ako. Pero nahibaw ko nga naning kamot ko para makatigom ta. Para puhon, kaya na natong buhion ang atong anak. Sean. So, kung sabi gusto mo may tama ko. Sorry, Sean. Pero nakasa ako sa itong kabinyoon. Og dili na ko kayang mo atubang pa nimo. Makigbuwag na lang ko nimo. Kung may mo gusto, sige. Buhiyan ka. Unsa? Mabdos ka? O, Jake. Og may tugan ko nimo. Na ako'y bana. Unsa? Minyo ko, Jake. Pero ako na sa gibuwagan pagkahibaon ako nga mabdos ko. Yana. Minyusad ko. Unsa? Maong sorry. Di ta ka pwedeng barugan. Jake.
Day. Imo rin ng sa, girl. Gay na nabitaw ka. Na makasagid ka tungod anang shake. Tanaw. Bisag usawa na hinoy nabili nimo. Bugo kay ko eh. Nagpadako sa akong emosyon. Pag-focus na lang niya sa imong anak, day. Kinsa man ni? Gano'n na nawag mo ni si Sean? Hello? Musta? Nanganak na mo kuno ka. Okay ra. Nganong nanawag man ka? Pwede ba kong magkikita nimo? May importanteng tuyo ako. Unsa may tuyo nimo? Yan na, nalakoy usa ka pangutanan nimo. Unsa man na? Mahal pa ba ko nimo? Sa tinuod lang. Wa magid mawa ang akong love nimo, Sean. Og dagmahay ko nga nakahimo kong binuang nimo. Yun na una sa iyo nako sud sa pila ka buwan. Ya, nasa ko'y pagguwang mo. Kaya kung napalang ko'y oras ni mo, di na mahitabo. Oo, nakasaka ka. Pero mahal pati ka. Ug mahal pa ko ni mo. Ug bana pagyapon ko ni mo. Sean, unsay puti mo ipasabot? Suway na to balik. Pagsuway rin sa tong kaminyo. Yan na. Uod niya ang bata. Ako sing isipon nga akong kaugaling mo, anak. Mamawi ko ni mo. Di na ko mawad anong oras ni mo. Sean, salamat. Mahal giday ko nimo. Mahal ka kayo. Looks like we made it. Look how far we've come, my baby. We might have took the long way. We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll Nagtuokit ko nga dito na lang kutob ang akong kinabuhi. Nga wa na'y chance ang among kaminyo ni Sean. Pero swerte kayo ko sa kumbana. Kay gipangga o gimahal gyud ko niya, ingon man ang akong anak. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN.